was boy, I'm in love, boy. Awag iring ay. Si Pumpi man na. Hindi magigawag iring, ha? Pumpi man na. Tana na. Wala kayo gahural di ring ay sabak kayo. Wala. Ni gahural nga iring diri. Asa man niran siya. O tara. So ni gahural iring oh. Di labtan chuki ha. Gahural ba yun na siya? O naning-kamot ba siya makitag ikal? Sabak kayo. Wala lang away. Lagi away. Wala si Chucky giaway. Usok ko kay siya oh. Lo. Good morning everyone. So today is November 27, 2024, Wednesday. So time check is now 7:05. So guys, tanawa guys na nakadung ni iring gahural. So what if kuno ang tawag maghural maginana ano ulaw dagko eh. So let's go guys. Dulog na ta guys. Kailan mo ani nga tanom guys kani oh. Labnog ni siya guys. Then humana member ni siya sa mga fig tree ba. Na-share ka ng inanig mga barog ba ka ng dagko, makaon. So ka ng labnog dili man, makaon. Nga member man to dyan sa fig tree. Pero na ka ng fig tree, baka itong uban nga makaon kay dagko. Dagko nga prutas niya. Mamilit po diri sa mga lawas-lawas sa punuan. Hindi man ni makaon yung labnog, tambal man ni siya sa matang gapula. So, lakad-lakad na sa taga-sugabas. Subas iring guys, uy. Sereng! Hindi ka paabot nga, bibi. So, sa panahon karon kay kaulan ng tanawa. Dagko kay clouds. Uy, Chucky ni abat dia. Ano pula, ni halas dia. Oh, tanawang clouds guys, oh. Lagom. Huy! Asa rin magikub-kub? Baby! Asa mo rin magikub-kub? Hangin lagi. Hangin lagi ang kabuntagon. Kayo nila guys, update po tayo sa hila-hila guys. So na-slow mo na sa damo kong video guys. Makago-all mo ng magdali-dali tabanya. Tutanawa guys. So daghan pa jud kaayo sila guys. Mga tulog. Daghan wa pa ni sila ng labang. Magpaabot siguro nag-schedule sila kung kanus amang labang. So abang-abang na neskapis nila tapod unya inig labang ni nila dire. Base inig ulan na magsugod na pod ang ulan. Maghulo ka nang ang ulan mo. Kanang mag-ulan na jud ba? Mo na po time nila nga sila mo gawas mo labang na po sila sa karsada. Grabe guys. Akong gitan-aw tong ubang yuta dapit sa sipari guys, daghan jud kaayo sila. Kaniyo daw kuno kay kusog kuno ko mukhaon ko ganig dahon sa kalamunggay. Diin kani sila gikan o dili man ni mao nga hila-hila tong sa unang mga panahon. Nay nakaingon nila baka nang mura gani ganang sa una ba nga hilig pa kaayo tag mga plantito o mga plantita kay itong panahon sa pandemic basin napilit ni sila nay namalit og tanom ba niya napilit ni sila mo na silang nadaghan na lagi kaayo ay di na mabangbang ilang kadaghan lagi ambot unsay mga something wrong ano niya unsay mga tilimad on nganong naa ni sila daghan kaayo gatapo wala man ni sa una diba guys nagkaon ko og cheeseburger. Salamat nag-sponsor din sa ani guys. Salamat Fred. Salamat sa burger. Sa arga ba nito mga apelyido so? Ang mga sila nagdito Thompson, Anderson. Mga pala na apelyido sila. Post on.
buhay lungsod. Thank you. Ano? Hindi ko mga apelido mga. Hindi ko. And that's all for today. Thank you guys for watching.